Pilipinas, iisa lang ang radyo. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang goiter adunay tulo ka klase ug lakip na niini ang colloid goiter o endemic. Ang colloid goiter o sa kini ka dako nga bukol sa liog duol sa Adam's apple ug makabaton niini tungod kay kulang ang iodine sa lawas. Gitawag kining endemic goiter tungod kay common kini nga klase sa goiter sa bisan asang lugar. Ang non-toxic goiter o sporadic mao ni siya ang gamay nga bukol sa liog pero sumala pa sa mga pakisusi nga gihimo sa mga eksperto posibleng ang psychiatric drug maoy usa sa mga hinungdan niini. Ang goiter gitawag kining non-toxic tungod kay dili maapektuhan ang normal nga produksyon sa thyroid hormone. Gitawag usab kining sporadic tungod kay pipila lamang ang apektado niini. Toxic multinodular goiter. Sama sa colloid goiter, ang toxic multinodular goiter hinungdan usab sa kakulangon sa iodine. Apan sa maong klase sa goiter, inay nga ang usa ka dakong bukol sa liog mamahimong daghan apan gagmay nga bukol ang mutubo diha. Ug aron nga diri magka-goiter, dapat sayron ang nagkalain-laing hinungdan niini. Lakip na ang mga kakulangon sa iodine. Ang kakulangon sa iodine mo'y numero 1 hinungdan sa goiter. Ang iodine mo'y pinakaimportanteng mineral sa atong lawas o kini sagad makuha sa mga pagkaon nga gikan diha sa kadagatan, mga halamang dagat, gata sa baka ug iodized salt. Pero dapat lamang nga inyuhang hinumduman nga ang sobra usab nga pagkonsumo niini mo resulta gihapon sa goiter. Subli nato ipahinumdum nga bisan pa man og gikasugyot nga mokaon og mga pagkaong abunda sa iodine, dapat lamang nga igo ang gidaghanon nga imong nakaon. Tungod kay kung sobra ang iodine sa lawas, pwede pa usab gihapon kining mamahimong hinungdan sa pagkabaton o goiter. Apan, duna ba'y mga natural nga alternatibo nga mamahimong adunay benepisyo alang sa goiter? Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule aduna usay mga sustansyang nagpalig-on sa ato ang immune system. Ang pagpalig-on sa immune system mahinungdanon aron nga magpabilin ang kahimsog ug mabatukan ang mga komplikasyon nga mamahimong resulta sa goiter. Ug mahinungdanon usab ang pagbaton og igong nutrisyon ug pag-amuma sa tuang kalawasan sa pagbatok sa goiter. Ang EXL Makabuhay mamahimo usab kining parte sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga magpabilin ang tamang nutrisyon ug pag-amuma sa ato ang kahimsog sa panlawas. Ang uban pang health tips atangi sa ato ang pagbalik. kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw dinhi sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day.
Nasayod ba kamo nga adunay mga halamang gamot sa goiter nga nailhan kini sa ilahang mga benepisyo? Tungod kay gawas nga barato kini, dali ra usab nga makita diha sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga tugkaran. Apan, nahiangay lamang hinumduman nga ang paggamit sa mga halamang gamot para sa pagtambal sa goiter, mas labing maayo nga ipahibalo kini sa imuhang doktor aron nga malikayan ang unsaman nga medikal nga komplikasyon. Og ang mga halamang gamot sa goiter nga nailhan kini sa ilang mga benepisyo sama na lamang sa turmeric. Ang turmeric mamahimo nga maayo kini nga pangtambal sa goiter tungod sa mga medicinal benefits nga anaa niini. Aduna usab medicinal properties ug myriad health benefits ang turmeric nga maayo alang sa tuang panlawas. Dugang pa, nailhan usab ang turmeric sa pagbaton og anti-inflammatory, antimicrobial, antibacterial ug antioxidant properties nga pwedeng epektibo alang sa pagkatambal sa goiter aron nga mugamay-gamay ang pagpanghubag sa thyroid gland. Ang ahos adunay medical properties nga maayo alang sa pagpaayo usab sa tuang kahimsog sa panlawas ug lakip na ang presyon sa dugo. Gikaingon gadi dako usab og gikatabang ang ahos sa pagtambal sa goiter tungod kay aduna kini igong kapasidad nga palig-unon ang produksyon sa glutathione sa lawas. Ang glutathione aduna kini selenium nga gikinahanglan nato para sa husto nga paggana sa atong thyroid gland. Ang EXL Makabuhay Plus capsule usa ka food supplement nga adunay mga bitamina ug mga halamang gamot sama sa makabuhay, ashitaba, neem, moringa, turmeric, guyabano, bawang or ahos ug cinnamon ug uban pa. Kini aduna usay vitamin C ug vitamin B complex nga mamahimong makatabang ang EXL Makabuhay Plus capsule sa paglikay sa mga sakit nga gibati karon sama sa diabetes, hypertension, cancer, rheumatism, memory loss, insomnia, cardiovascular diseases, respiratory tract infection, ug lakip na ang bronchitis, pneumonia, asthma, ug hilanat gumikan sa dengue ug malaria, flu, cough, ug colds, lakip na ang kidney ug lung problems. Ang tanan nga atong gikaingon dili kini hulip sa unsaman nga medikal nga advices, diagnosis ug treatment nga nagikan sa doktor ug sa hospital. Gikatambag gihapon sa tanan nga dapat adunay himuong pagkonsulta ngadto sa inyong doktor una mo tumar o mo take og halamang gamot aron nga malikayan ang unsamang medikal nga komplikasyon. Mamahimong epektibo kini para nimo apan dili usab angay para sa uban. Tungod sa nagkalain-laing mga hinungdan nga doktor lamang ang pwedeng makaesplikar niini kanimo. Ug ayaw kalimot nga ang goiter mamahimong matambalan mao nga way angay ikahadlok nga magpakonsulta sa usa ka espesyalista alang sa medical treatment nga haom sa imuhang kasamtangang kondisyon. Og kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw. Akong gilauman nga adunay mga napupo nga mga impormasyon kabahin sa goiter og sa mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong mga produkto og mga gustong paghisgutan dinhi sa atong programa, tawag sa amo ang hotline 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kauban ninyo ang inyong higala at higing dinhi sa tong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Sa makausap pa, makabuhay nga adlaw og padayon sa pagpakahimsog og amumahi ang imuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo,
makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.